Kini ako problema, bahay ni sa akong gipati. Usa ka pagpati nga sakit kaayo kun maoy magtiaw. Pero aro inyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod. Ay, Jove, usabay itutukan mo niya, ha? Malanay ba yan ang parel na sigig tutok? Wa, tay, uy. Usagay wa, kanang bang magsigig tutok, klaro kayo, nga laom kayo gipuna-una. Kisa may akong gitutukan, tay. Kanang parel. Kita di ka. Natural. Itutukan takag maayo. Ikaw may dunay lawom kay gihuna-huna, tay. Ano man? Nagsige makagtutok na ko. So, Jove, kung unsa man ang imo mga plano diha, sultihi ko. Kung may problema ka, sultihi ko. Kaya andam kong mutabang nimo. Gaya ko kwarta, tay. Kung na imong problema, wag kay kwarta. Utay. Parehas man di itag problema. Mauna diha, tay, kider. Hello, Besh. Uy, Jovi, Besh! Uy, kano sa akala na balik og duty, uy? Nakaroon pa, uy. Hala, taas sa imong bagasyon, Besh, uy. Lagi, uy. Nag-uul, lagi kay ko. Kaya wala ko'y kwarta. Maadang gitiming nimo nga karon ka mibalik kay sweldo man ron. Ang sweldo di Eroy? Uy! Uy, manglakaw taron, Besh, ha? Kay na ako'y ipaila-ila nimo. Ha? Kinsa, may? Basta! Dili ba ta mga on, Besh? Unya na, doon na pa tayo paabot. Kinsa man? Ay, basta good. Maila-ila lagi nimo siya ron. Ulo, uy, makulbaan man sa tanang. Wow. Kagwapa niya. Uy, kisa na imong kita na, uy. Kanang bagong misud, Besh. Kanang hamtong pero gwapo. Kana siya? Wala, Besh. Besh, murag ari siya maagi sa tutungod, Besh. Dili na mo agi diri. Muagi lagi na diri. Di lagi. Hi, dali na mo? Oh, kaila mo, Besh? Sir Wilson, muna si Jovi, sir. Usa sa ato mga staff. Karon pa sa ibalik og duty kay milive man ni siya usa ka buwan. Di ba? Bish, siya si Sir Wilson, ang atong bagong manager. Ha? Job, actually, unang adlaw para na ako isip bagong manager sa atong kompanya, pero usan ako kasumana diri. Oo, kita ni mo. Kay mao di ay. Kung live di ka. Boy, no? Kunyari ito istorya. Mga unsa ta. Masa may order ni mo, ha? Juicy? Oo, sir, mana. Nag-order na ko. Gamay rin inyong gi-order. Kay puno na to. Waiter, hoy! Murag og naigo sa pana ni Cupido pagkakita ko niya. Ang kuno na ko nga na love at first sight ko niya. Pero walang siya ko magpasabot kay mauwaw man ko. Hinuktok na usap. Pasagdi lang gugot, tay. Anak, kung bahin ang gani sa gugma, pastilan. Ayaw kayo padani, anak. Kay doon na rabay mga lalaki nga mapahimos lang nun kayo. Tay, ang sa day bation anang ma-in love, tatay? Kung saingan, ma-in love. Oo, gusto kong mahibaw, tay. O kay nga naman. Na-in love ka na, ha? Jove, na-in love ka na, Inday. Silti ko, tay. Unsay bation anang ma-in love? Ay, anak. Ang bation anak ma-in love. Una, dili mahimutang. Kaya ang huna-huna to apermes lalaki. Ikaduha, hindi ka kita ni musmaong lalaki. Makiling ka. Murag dili ka na mahimutang sa imong pagabuhaton. Ikatuto, magkadapat gani ang inyong panit, murag kag makuryentihan. Kuryente nga gitawag bas mga batan-on nga kilikit. Tinuod ka, tay? Oo, ako pa. Sige na lang kung tagka-inlam. Mao din nakibati ni mo sa una ni nanay, tay. Ay, wamang ko ka-feel, ana, anak. Nga naman? Gitiunan man kong satgan siyang papa para magkasal. Bungot sa ito. Besh, nakabantay lagi ko nimo. Muragwa na kay barug-barug des imulay misa. Hi? Nga naman ka, Besh? What, Besh, way? Juicy? Baliw lang kong pasuod ni Joey sa office.
Yes, sir. Ala, Nakadungo ka, bis. Patuon ka kuno ka diyot siyang opisina. kadit lang ba siya? Oh, nagdali pag make-up. Ayay. Ansi ayay. Murag doon na iti mailanda. Nay, yabag mo taong kadihaw eh. I knew it. Nay, hilog na. Ay, sige. Bes, ang imong kilay. Baga ang pikas. Ay, huwag yun maminaw ang bruha. Wa ko kasabot sa akong gibati atong hikayuna. Unya, sa dihang dito na pusod sa iyang office. Sit down. Thank you, sir. Abi ni mo, Job. Ipatawag ti ka kay doon ako'y gusto isulti ni mo. Ha? Ako'y kinuha ko. Mao naman ka ni. Manguyab naman ka ni nako. Ulit tao para pa ni siya. Job, Sir? mga tana ko ba? Ano sabi na, sir? O sige ganahan ni mong regalo. Regalo? Yes. Gusto kong... Ano bang gusto ni mong regalo sa Valentine's Day? Kaan, sir. Siyempre, flowers. Gawa sa flowers, unsa pa? Siyempre, sir, engagement ring para doon lang tinuod. Sige doon, tinuod. Doon lang si tinuod, sir ba? Kay kanang engagement ring, sunod ana, wedding ring naman. Gitutukan lagi ko ni mo, sir. Ako lang, magkatawa ko ni mo. Murag siyaw sa kada. Abi mo, I like you. Ha? Sa pagkatinuod lang, pagsulti pa lang niya og I like you, murag nakaihikos ka kilig. Mo nga pagawas gid nako siyang office, giistoryahan gid nako akong best friend. Unsay gistoryahan ninyo, bes? Unsay tuyo ni sir nimo, oy? Nga gipatawag man gyud ka siyang office. Besh, nangutana siya ako kung unsa ko na akong gusto nga regalo. Ha? O kunya, nangutana siya ako kung unsa iyang ihatag ining, unsay gusto na ko ining Valentine's Day. Ako siya giingan nga flowers. Unya, maingon siya nga, gawa sa flowers, unsa pa. Unya, sa imong tubag. Ako siya giingan nga engagement ring, para doon na lang sa tinuod. Ug kapili mo, Besh, iya kong gitutukan, Besh. Unya, ni smile siya, unya, maingon, I like you. Muna ko nakaihis ako panty pagsulti niya ito, Besh. Hala. Unsa na ka, Besh, na kung maingon na siya na ako nga, I love you. Ay, my God. Na-in love ko niya, Besh. Wala ko gitago sa akong best friend nga na-in love dito sa akong manager. Ang bisipa ko kay ako mang nahibaw na ulitaw pa din ang akong manager. Mao nga nagpa-cute-cute na lang pud ko. Besh, okay na ako make-up? Hoy, Ha? Uyawan man natin mo, Besh. Uy, kanina lagi ko nakabantay ni mo do. Ug lahi na kaayo ka karon do. Murag inspired ka na kaayo. Murag filmi na kay sexy. Ang imong binastihan, ang imong itsura, imong make-up, grabe na kaayo, bis. Murag bungga ka na kanunay cute. o kasi tanaw naman ako, Besh. Guwapa na ko. Sobra! Pero nahibaw na ko kung ngano. Ano mo ko, no? Tungod kay Valentine's Day, Ron. Nag-date, Ron, no? Oh, basi. Si Basin. Kung sa'y klaro ni mo, ana, o, kabwa ni mo'y klaro, ana. Unya, di ayok na yung mga lip, Besh. At least, no? Prepare ko. Ready na ko. Morning, ma'am. Good morning. Good morning. Si Ato, sir. Ako ang ma'am Naibog ang ipa-deliver, ma'am. Para ka kinsa man, sir. Para kang Mr. Wilson Panalang. Ay, sa ama din ang manager. Ay, ang bidang ako lahat sa among manager. Ano na, ma'am, mo? Oh, palihog lang kong firma ni mo. Goodbye, Besh. Okay, ma'am. Thank you. Oh, sa man, bes. Ikaw na hatod anak ka, sir. Ako na, Besh. Mga tingali na iyang ihatag na ko para sa Valentine's. Mga na iyang ipagutaan niya kung nasa gusto na akong regalo. Siyempre ako ba itong itubag ingon ko nga kuan flowers, ingon man engagement ring. Mao ba? Besh, maghagad ka rin kasal. Tagduon ko lagi dayon. Bisa pagpugma na yun ang kasal, Besh. Sapa di, oy. Hanggaw biya ni. Na-feel kita ako lagi, Besh, kamay kaibog si Sir na ako. Kasi nag iya kong bitutukan. Murag bituot sa akong kahilan man nag iya pananaw. Murag bilaktos ako kasi lakot pa sa akong buto. Oh, sige na, lagaw na, oy. Ihatod na dito sa office, sir. Yan
na ako sa office ni sir. Sa'yo na yung may report si sir. Tugtugan ako na yung masuhin ko. Hello sir, di ay buwak na gi-deliver. Han, mo ni ako giingon imong nga buwak para nimo. Oh, salamat yo ba? Han, mo ni siya akong ikaw ang idea. Kung siya gusto sa mga girls nga regalo sa Valentine's Day. Kung mo ni yung giingon, flowers. O yung giingon nga, engagement ring. O, di ra engagement ring, Han. Sir, aris ako sa gawa sir ha. Oo, sige Jo, salamat kayo ha. Nakatabang gikan ako. Iko na, bes. Sakit ka, ayok. Ano man yun na, bes? Pero, ikaw magod sa good. Advance ka rin kaayo. Nagtuo ka nga na ibog ni Sir Wilson. Unya, nagtuupod ka para ni mo ang maong buhat o ang engagement. Besh, sakit kaya ako dugan. Sakit. Gusto na ka magpagkamatay? Gusto na kong mainom. Tubig? Dili. Kaya pinaka-isok na bino. Besh, mag-inom na. Gusto kong lumsan sa bino. Ako dugan. Magpwede itong bino. Sa man ka na yung stage side? Ata-ata lang. Bungots ito. Gusto ko maghubog, Besh. Para maghagis ko, hindi ka humahal kaya magkita kong patay, Besh. Besh! Sakit siya kay akong dughan. Mahal ko magod siya. Pero ako magdahom nga naada siya hinigugma o kasluno na sila ron. Gusto ko move on pero maglisod magid ko, uy. Trabaho na ko, makita na ko yung hinigugma nga mo na iha. Magsakit akong dughan. Mura kong magselos. Mga nakahukom na unta ko nga muundang nila ko sa kong trabaho. Kanadlo ko nga basig at takihon ko sa kasing-kasing. Pero bisigihan ko pugong sa akong best friend. Medyo di akong problema. Muundang na lang ako sa akong trabaho. Pero unsaon, uy. Unsa manog ka mo ang pasultihon? Juvie. Ang atong sindel karong adlaw mao si Jovi ba? Oh, murag kuan kining murag na in love siya siyang amo at preso niya inana ron nga wa man di siya may love yang amo niya. Iya, nagtugid siya nga na in love taon si yang amo niya. Advance ka sa guna-una. Advance kay guna-una. Gipangayuan si idea nga inana mauna. Anya. O ni si Piati mo Jovi imo tatong klaro gid ba? Pag maghuwat ka, nga, ang lalaki may ka, hindi ka magpakita o nga, ambot lang ay mo. Sa 1970 ingon nga ka 1980, ang mga babae na kuno may mangulitawa sa laki. Oo. Kaya naman daron sa 2021, unsa imong Tuwa na, oy. press? Di kong tuwa na, oy. Bisag unsa nga tuig. Kung mangulitaw ang babae, mangulitaw gina. Dili ingon nga kada itong kuan. Usab kay karon no ang kasagaran dunay mga lalaki karon nga wa pa bitaw magminyo akong pangutan-on unsay tubag niya na sila lisod na kuno pangitaon ro ng babaeng angay pangasawon Maon ka na dunay na lisod kay sa pagpatong sa 1980 ang mga babae kuno dili na kuno kaayo ganahan ug dili magdaang lalaki upat ligid. Okay, ibatod pa ang Vicente Baligwat at ipres sa una kuno magharana kuno. Harana gyud. Adi ba? Oh, harana oy. Dunay mga harana gyud pero kani ato am ko haranahi. Wakar. Wa man dit suro wa naman to. Pagdagan ako wa naman to harana. Awa na, sa imo ang panahon na. Pero ang katong panahon sa una, harana-harana. Ako nakaharana ko at ipres. Nakaharana ka? Ikaduhang asawa sa akong papa. Kaya Karanaan. Giapil kong pakanta sa akong papa. Oh, di ay. Saksi nining kabulakan. Pambato. Okay, saksi nining kalanggaman mo. Hindi ako kanta. Pero harana ka to akong papa, matur pa sa iyang amigo, am ko kaila, kaya niyo man siya nga, anak na kang waning day, akong papa, so, nindot kay tugtingog yung mong papa day, ako gitong tapa, dadon sa mga rana na ko, kaya mukha ako pagkantahon. Ang ako nung obserbahan sa pagkakaroon at present niya itong panahon na karon mas daghan yun no mga magtiayon nga magkabuwag kaysa una. Tinawag bitaw karon. May ako na obserbahan sa pagkakaroon. Tungkol sa cellphone, grabe kayo. Pero doon na gapo idana nga, wag, pero, simple kay secret. kanig yung cellphone, Sikreto doon na may, kay cellphone natin. sikreto wata kibaw ba? Baka kibaw. Baka kibaw, doon na Tinuod dito ay. yung mga kuan-kuan. Daghang mga hanggaw sa cellphone, tinuod lang.
Ayan, good. Tungod sa- Ganito nga pa yung cellphone, suwat-suwat naman ginagmay, o niya, Oo. telepono, baron nga kuan, pero Oo. kuan, da kayo. Magali to yung mga palusot-palusot sa una nga, maklaro gito nga, kanang lisod pa to sa una, di pres, kay suwaton niya, ipada ni mo. Oo, ipada. Pero cellphone, ritsor man, gagmay naman lang kayo. Katong ikaw, ang sa style ato. Kuan, explicar ko ako. Oh, yan. Explicar Ano ko. yung style mo? Tutok, putay mo ka kato. Tutok. Palit. Usaya, Gibbons. Usaya, Gibbons. Tutok, palit-palit. Kanang murag doon ay katumon. Pero katong... Sa una karon, pero maabot yun ang panahon natin, pres, na mag-una-una ka ba nga? Wala na ka? Dili ka na makaanak ka nga. Puang nga bitaw sa una. Karon bro mo. Sipat sa gyud kay kasama. Pero kanang party o kanang pagbisyo o lang laing babae mo. Pero maginyo mo lisa, sa pres wala nang gigo ka sa. Ah, sa ko to. Tuod ka? Tuod ka? Ay sama ka. What is it, boss? Ako lang kasi apel ha. Pero ako no, ang istorya na ko kanang partigin aning mga butangan kanang ibang mga bit, magbuwag, magkuan, Yeah, imo. ang kadtong mga istorya sa akong amiga mo sa una ra pag mga bisyuha kaya nga akong amiga nga ipyon. Anya. Pati nga ako nung siya nga. Magbuhat sa mga tulumanos, magtiayon siyang bana. Lain may gitawag. Sa may gitawag. Ima. Ano na yung mga ipyon ako nga, ano ay? Alabi na ko niyo sa ibton. Pero isig pa balik na ta sa sinder. O kadis Balik ta sa... Dai Jubi, ayaw lang kayo pag-asa ng Ikaw, kaniya kantan mo ni Paip. Listen Kaya kaya. ko na magsiyago tao. Kamu na, siya ibkan. Kining panahon na karon nga ni atas ingon ani ka moderno no. Nagtuob ko nga nagya po yung mga laki nga dili sila gusto ganaang babae may maguna-una. Murag na tingay gyapon. Pero Pero kana iyang amo atripes o iyang manager wa ginay gusto niya oy. Nangayo lang siya nga idea. Pero karong panahon na, ayo di na kumutuo nga way kanin tao nga laki nga maguna-una wala na tingali kayo kani adto duday laki ana nga maglagot na babay maguna-una karon murag di na uy usa man ni Sel nanghatag man ka kalendaryo namo. Thank you oh unya balikan nato atong Ako ate pres og ingon ko nga kanang ang babae maguna-una ay so na murag wa naman sa tiyali mo reklamo. Ang mga laki karon gulyati na mo reklamo og babae maguna-una oy. di na mo reklamo oy kana lang Texas tigili sa Riacos Pharmacy. Inumlong ka to ng lakas. Sige, asaban. Ay, asaban sila. Ay, kay mo, pero pagkukwarta niya. Murag ka daw ito ba? Hadlok siya kang alam. Balik ta ni Juve. Balik ta ni Juve. Dai, Unsa Juve. ta naib ka na iyang manager? Oh, manager taon. nagtuo siya nga naibog ang manager niya taon. Dili. Niya di na ba improne ka? Dili ang Juve. Paminaw sa Paminaw sa Juve pananglitan og nako-obserbar kang murag naibog ni mo imong manager. Matinuod magsadili. Nga ako'y kasulti ate Pres Goliath. Kinang Masalindili, uy. Maibog oy gito pangayuan siya nga idea nga unsay palit unsay mulagi ba nga ako'y kasulti ni Juve nga. Juve mas bintahagod nga pino taog gamay sa tong mga liho. Pino. Pino. Uy, wa man siya mag-igat-igat ba? Di man. Ang iyarang gibati nga. Yang gibati siya nga Nagtuos nailab. siya nga nailab kay ang iya gong manager. Nagtuos siya nga yang Pag-cute amo. masarang ang Oo, lagi. lucky good. Bisig unsa may imo. Di nagtuos sa din taon siya nga. Nya magpakuan-kuan nga nangaon sila. Advance kay gunahon na si Juvie. Ay, tuo lang. Pero ayaw lang palaban imong tuo. Paday siguro Ay wa na oy dili gahilak na siya ba? Paslunon man. Paslunon man. Gahilak na si Joby. Gusto na siya magpakabatay. O gusto mangitag patay. Adilay, mawara na job. Ay, lagot Kanay na magibati job, mawara. Sa kasi mana, wa na na. nagmanyan. Labi na, doon na kayo makita na sad nga laki nga, maibog ka. Ano, Oo, mawara. kay mo. Ay, Joby, ato lang ka buyi to. May pa ato kang buyi. Dili kay ibalik na ito sa kakaraanan Pres Goliath gagili na may kingon nga maabot na panahon nga kita kadaghan ang para nimo. Correct. Na, kay para imo. Imo dyan po na kanito. Kitala niya na. Kita na, kay para.
ato nga muna pero pero ako ragiwa nagpaabot pa ko karon. Sakto na katigili, Job. Maimo, riya mo naman, Jerry. Tala lang. Abis na Ako bitaw, nag-edad. Pagkatag ko tulo, tingnan. Kuliat, ako bitaw nga mo edad akong 69 kamayo. Na pa magdulaki nga gingon nga. Wa di kuno kabuhat yung asawa at akong gibuhat niya. Yan ko nga. Ikaw ba? Ay kanang udira ba ta? Udira ba ta? Hindi ka ba? Hindi ka ba?